Karon guys no manlaag na punta kay mga tutag bukid mangita ta ug unsay makita nato didto unsa na mga prutas sa atong makaon kay lami kayo ikaon karong mga panahona ug diri ni saka nami nakakita nami sa mga prutas nga among gusto pangawaton aw dili mao aw kawaton gyud di ay kay wala man mananghid sa tag-iya karon ikatkat na si Jandil tuwa na siya sa taas gutom na mong gud mi kaayo mo nang nikatkat na siya nakakuha na siya diha og isa lami kaayo na kana siya ay durian dili na siya durian marang lami kay na siya kaon kay marang man na siya kay og durian pa na kasab-an kita sa tag-iya mao nang sa marang lang kita mukaon diha ato nang gitilawan lami kaayo lami gid siya nagising-isi kay busog-busog na gamay pero kulangan pa na siya mao nang iadto mi sa unahan kay mangita pa mi ug asa dapit ang butong kana ay butong giuhaw na mi kay init kayo ang panahon mao nang karon ikatkat sa akong kauban na si Tati Mix ug karon nangita mi lain ni spot asa dapit daghan kaayo ang mga punuan sa marang nga lain nga daghan kaayo og bunga kay git kulangan pa gid mi sa among gipangkaon kay gamay ra kaayo to ang among nakuha unya pag abot na mo diri nakita na mo ang daghan kaayo nga bunga sa marang mandi ay ang marang hilaw pa pero namin nakuha isa diha mo nang ako nagitilawan ug lami ba ug kana sa akong pagtilaw nakaingon gyud ko uy murang durian pero dili na siya durian kay marang na siya lami lang gid siya kayo kanon mo ako makita ninyo sa akong pag thumbs up okay approve kayo dol ug kana sa pagpanguli namo nagdala sila kahoy kay mag-ihaw mi og kaning bata. Love you, babe. Oh. Pau.